Guys, good morning guys. Karon guys mag-deliver ko sa Oasis Spa guys ng mga towel. O mo ni mga towel guys akong deliver. O tingnan guys. Sige na guys, ubanin ko niya guys ha. Sa akong pag-deliver guys. Ito na guys. Mo ni akong kinabuhi guys, delivery driver. Ato ni isa ka dito sa taas guys. O, sa ato ni taas, ato dito sa taas sa Oasis Spa. O, mo ni guys, so diha ako mag-deliver guys, ya. Ya guys, babaw. Napas taas niya. Kutasan ko guys, kay puting layo ah. Atop ni sa second floor guys, sa third floor, kung isa ka. Atop ni third floor guys niya. Ano ko ang kuan guys, delivery driver. Kita yung hakot ra guys. Dira guys oh. Maganda ang lugar dito guys oh. Di ako masaka guys, taas. Di taas guys oh. Manay hagdanan. Di ako. Saka ko diha. Pasan ko kung guys. Banay ko kanunan nyo guys ha. Kung pagsaka niya hagdanan. Kay pasan ta guys oh. Saka ta guys. Diyan tas babaw guys. Thank you sa inyong pag-watching guys. Akong kuan, like and share lang guys. Akong mga vlog. Yan na taas guys oh. Kita mga building diri guys oh. Di ako